Okay, maayong ka natong tanan mga kaigsunan, mga kahilaan Diyos Ginoo. Naunay ni nga kabuntagon, ato na lang pimusulanon gayon aron nga himo kita og video, live video. Sanglit lagi sa atong nga nadungog sa mga balita sa telebisyon o radyo. Ato na kining nadungog nga ang nasod nga mga gamahalan nga mga nasod sama sa Amerika, Russia, i-withdraw na nila no ang ilahang kontrol sa paggamit og mga armas nga mga tag-as nga kalidad no. Ila nang gi-withdraw imbes do na to sila kasabutan nga dili nila gamiton kanak karon ila nang gi-withdraw. So ano nga tandugonon kayo no, very vulnerable ang ato ang kahimtang ining kalibutan sa karon. Now, tungod na ato na lang dalikyatan po, no, isgot ang kining naisulat or kining warning pasidaan sa atong Ginoong Jesucristo diri sa Mateo 24, mansugod kita sa versikulo 6. Nagayon din ug makadungog kamo og gubat, mga dinudungog-dungog sa mga gubat, magbantay nga dili kamo manghis sa mga lisang. Kay kinahanglan nga manghitabo kining tanang mga butanga apan dili pa mao ang katapusan. So daan ang giwarning no sa atong Ginoong Jesucristo. Kinahanglan maabot gid kining mga mahitabo gid kining mga butanga. No, sumala pa sa iyahang warning kaniadto sa mga apostoles sa dihang panahon sa iyahang pagministeryo ni Butana. So for nation shall rise against nation, no? Ingon siya sa verse 7. For nation shall rise against nation and kingdom against kingdom, no? And there shall be famines and pestilences and earthquakes in diverse places, no? So, ang gigamit niya dere sa mao nga iyang statement, gigamit niya dere nga against nation and kingdom against kingdom, and there shall, no? Ang gigamit niya is shall kining future tense, no? Sa umaabot. So ang katong giingon niya nga sa umaabot, sa una pa man itong pagsulti niya, so niabot na karon, no? Kanato. Abot na kanato. Doon na yung mga kuan, doon na yung mga kining gubat, no? Doon na yung gubat nga nahitabo, doon na yung mga linog nga nahitabo, doon na yung mga katalagman nga mga nanghitabo, luno, puruban pa, no? So yun na nahitabo na gyud ang kadtong iyahang gipasidaan kanato, no, pinaagi sa balaang kasulatan. So sa mao nga pag-agi kay naa naman kini hitabo naman kani. So mao na nga dili na to kalikayan nga matag usa kanato ang matag usa kakatawhan niini nga kalibutan na kinahanglan mangandam. No, kinahanglan mag-imbak sidaan og mga pagkaon kay aron mahitabo kini luoy biya kay no. So atong pamalandungan lang nahitabo sa Ukraine, kanunay pa man silang kagubat handog karon, pero ting lisura kayo pait kayo gid ang ilang kahimtang dito. Dili sayon kung adunay mga gubat nga mahitabo nga sama niya nahitabo sa Ukraine. So mao gani kana nga kining maghimo kita og mga prayers para dili kay para lang kanato kundi para usab sa mga nasod nga dunay kining panagbingkil kay basin pauna nga ma-prevent nato, mapugna nato ang mga kining mga panghitabo
nga dili maayo sa atong kalibutan karon. Napunta nga matagaan sa Dios ug lamdag ang ilang tagsa sa kauna-una sa mga leader aron dili mahitabo ang mao nga mga ining kaguliyang nining kalibutan. So sa verse 8, Matthew 24 verse 8, no, ingin siya nga all these are the beginning of sorrows, no, apan kining tanang mga buta nga sinugdan sa mga kasakit pa lang, sinugdanan pa lang, wala pa ang katapusan. Wala pa ang katapusan, kay moabot ang katapusan na naman tayo inibalik sa itong Ginoong Kristo na alam may rapture nga mahitabo ug ang mahibilin ining kalibutan na. So doon na may gitawag nila og ining tribulation. No? So to gihisgutan diri nga mahitabo sa bang kagutom. No, yan ang panahon na famine. Oh, sige atong balikan ang verse 1. Atong balikan ang mga no? And there shall be famines, gutom, pestilence, kining an earthquake, no? So kana mahitabo gyud kining kamatay, pestilence, kagutom ug mga kamatay ug mga linog ug mga nagkalain-laing mga isa nagkalain-lain nga mga dapit. So yun ana ang mahitabo yung mga kaigsunan di na to malikayan, di na to mapugngan apan basin ra maluoy atong Ginoo kung pinaagi sa atong mga bugos nga mga pag-ampon ato ra kini nga mapugngan. Ang Ginoo ray makahibalo niini, no? So verse 9, then shall they deliver you up to be afflicted and shall kill you, and all of you shall be hated of all nations for my name's sake. No? So, ngayon din naigatugyan kamo sa kalisdanan ug pagapatyon kamo ug pagadumtan kamo sa tanang mga nasod tungod sa akong ngalan. So, kung kita nagasalig sa itong Ginoong Kristo sa kanunay, pagapatyon kita, no, pagadumtan kita sa malapas ako ang live video kagabi, no? So, pagadumtan kita. Muna nga pinanglan, doon na kita, dili kita undang sa pagampo, no? Pray without ceasing. No? Batid pa. So, kini mga butanga nagapanghitabo na karon. And shall kill, ang gigamit na verse 9, and shall kill you, and all of you shall be hated of the nation for my name's sake. No? Ang katong nagasalig ug nagasampit sa atong Ginoong Kristo. Makabaton gayud og ining pagdumot sa mga nasod dinhi kanato. Unya sa verse 10 atong basahon, and then shall many be offended and shall betray one another and shall hate one another. No? Unya daghan ang mga pangdulos, daghang mga biya sa pagtuo og magtinugyanay sila ang usab-usa, magdinumtanay ang usab-usa. So mawala na dili na no kuha na kining mawala ang kining imbis na atay kinaiya nga pagka-Kristohanon, kining pagka sa ingon ni nang pagkalumo, pagkamanggiluyon, mawala ang tanan. Wala na. Naana ang pagtinugyanay sila sa ilang usab-usa, pagdinumtanay na. Wala na'y kalinaw. So, magani na, no, nga, unta, dili lang mahitabo. So, pinagi sa itong mga pagampo, basin pag makapugong ra, no, ang mga pagampo sa mga panghitabo karon nga tandugonon kayo, no. Very vulnerable.
nga mga panghitabo ni atong kalibutan karon. So hinaot unta nga dili ni mahitabo kay lisod kayo kun mahitabo mo ganina daghan dili kay kita lang makaluoy naa pa yung mga gagmay mga bata karon itong giingon sa atong Ginoong Jesucristo nga laot unya kadtong nagaboros yan ang panahon na. Sa verse 11, and many false prophets shall rise and shall deceive many. No? Ug manggula na ang daghang mga bakakon nga mga propeta o isalaag sa kadaghanan. Sumaw ka na, no? Hinaton ta mga kaigsunan nga dili ka na mahitabo. Ay kung mahitabo ka na, luoy kayo ang ato ang nasod, ang ato ang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Ang ginaot ko nga adunay tayo nakuha na gamay nga pagtulunan ni nga kapuntanon karon. O ginaot ko nga dili kita mubulag sa kining pag-ampo, kinahanglan mag-ampo kita kanunay. So maayong buntag kanatong tanan o God bless.